Domingo, naaraman ko karon. Muna ni siya para baklay. Sakay siya iyo Junior. Tuwa lagi. Ato diha, unsa da? Tara. Sobrang ng piste. Ako di kagbalik. Bawin. Ha? Wala na. Dugangan na yan. Wala daw ko ulit. Unay, tagyos dawin. Kanang gikuan. Sabi, ayos.
bang ka ni? Sama ni. Luto ng paklayin. Sarapin. Malinis lang sa manok yung kay para fried chicken. Okay. Pagkaugma donis kasi. Ayaw bahin ninyo ka. Pila ka kilo? Tuloy ah. Awag sa to. Sumpay ani asko ano naman daon ko. Wow, very nice. Tuturang, kama-kama. Dito rin. Huwad mo ni ana. Sige, palayo na iya bariktad din na mauwat. Sige pa, sige. Ah, di na na. Pati na yung buhay ino ya. Sige lagi. Na gahapon. Ani automatic raning Kanihan ang hinaw ka ron ay sa na. pagpaspasa ma. Hinahinay ra kay parang dito. Hindi nagoy pasta. Sos na lamang ug kanon. Natay. Ato yu dutse. Duwa ni kamo ko palit. Gani yu dutse. Usog ko na. Kalog na kalalog. Ay, mo ko dito ko na yung chocolate panda. Galing taglong atong broccoli soup. Tanan siya, puro pagi diha. Pagis kalayo ba? Ay san siya dire. Para pagkaon, crispy ra. Ni alayo. Pagay gana.
Ito? Binte? Adi na binte. Ito pula legal. Gini medyo. Tata ng negosyo. Karon maka-witness mo ang mga magic. Ano ka try Friday? Okay, tears of joy ko na din sa kanunay kami kaninong magasimba, magahimaya sa imong ngalan. Kanunay kaming magpasalamat, mangayo sa pasaylo sa among kalapasan. Salamat kayo Lord ni kagabihon, diin kami magkapihusa aron sa pagsaulog sa 82 anyos ni Nang Ansig ug usa ka tuig ni Baby Fiana. Hinaot pa unta Lord, nga kining tanan namong gibuhat sibo gayud sa imong kabubuton. Salamat sa mga pagkaon nga giandam nga among pagkaon ug pagasaluhan. Salamat sa tanan